Hello class, good morning. Morning, ma'am. So, Morning, ma'am. karon na ako'y istorya nga gamay. Naatay problema nga gamay class about ani atong test atong na other day. Ang ako lang class, nganong nagkapareha ni sila og answer. Nga kaning unta silang duha unta, wala ko ni judge ha. Kaning unta silang duha nga nagparehas sila og answer check og naglabi ang wrong. So ang ako class, kani si Tutski ug si Bo, nganong nagkaparehas ni sila, di ba possible ni sila nga nagsundugan ning duha? Basin, ma'am. Sinsan, ma'am. Cheat na sila. So, ang akong gusto class, akong ipatawag ni si Bo ug si Tutski. Kay para may bawaan na to kung nagsundugay bagay ni silang duha. Kay naglabi man gid lang wrong class. Ay, ma'am, wa man na, wa mo'y kuhan na siya, wa mo'y kanang basig na kuhan ra ba, na coincident ra nga, nagkapareha mig score. Oo, sakto yun. Pero possible man sad kayo nganong nagkaparehas man mo og wrong. Kasi pasay ballpen. Pareha mo ballpen class? Dili, sad ma'am mo'y. Nagparehas sa mong check. Pero naglabi ang wrong ha. So mas maayo nga ako nang ipatawag si Tutski ug si Bo. Ay, si Bok, layo na, ma'am. Siya may paras to bang mo. Sige Bo. Parang kapil ka na right man siya kamay. Ato na yung pangutan si Bo. Oh, Ari diri sa tubangan mo para atong makuha niya ato ang problema para masolban ni nato ha. Bo, ano man ni Bo nga pareha mo mo answer niya, pareha sad mo check, pareha sad mo wrong. Wa ko kabawa ni ma'am kay ang akong soja kong utok mo sa akong gi-answer niya. Wa mo ko mag-cheat ani ma'am eh. Pero magkaparehas gid ay inyo ang check ug answer tanaw. Parehas Wala ka na, gid ang sakto yun. answer. Oh. Lagi ma'am niya. Cheat na, Bok. Ay, kung kilaran ninyo kay ni ko anin lingin mo Abo, di kasay kinagnaong. ang imo ang liog ana ni No, di kuan. masad ni siya pareha ma'am kay kana Ne? bisi niya. Kani Dili siya pareha kay nag-isi na siya pero parehas na mo ang answer. Sa number 1, letter A sad mo diya. Sa Kung number gilara, 2, letter B sad diri. Ay kung No. gilara, Bok 1 out of 50 possible Hindi kayo mo gato, parehas itaas. mo ang answer. Tanawa 1 out of 15 niyo parehas mo ang answer. lagi ma'am pero naglabing wrong no. Naglabi ang wrong. Pero wa ko mag-cheat ani ma'am. Uy kanang sakto niya ako ma'am kay kadatis na ako maglabing gyud wrong. Maglabi ang wrong pero nagparehas mo gyud mo answer. So ato ning manawag si Tutski para Pwede magkaibigan mo naman. duha. Pwede patawag lang So siya. tayo class, tawag mo na to Uy, si ay, Tutski. tawag ma'am. Kaya na-exam na ako ma'am, maglabi maging wrong na ako. Kay kasagaran na ba na pumakita mo pero meron mo tuloyo. Kana Oo, mang yan mo duha, marunong patawag mo, kuya. na Tutski, patawag. Wawagi ko kabawa ni mama, patawag lang to si Totski ma'am. Tawag ko na to si Tutski. Mamaliw to Tawag, ni Tutski. yay. Ano mo si Tutski? Yay! Barang. Dong Tots. Magkinupyahay mamoda. Ano man ni Dong Tots? Parehas man gino, bisag kung saan ang ginatong bali-bali, bisag kanaman pa nimo. Mga tikasan. Ibalik pa nimo, pareha gyapon. Imo sa Lagi, kanang pareha mga sila. gyapon. Pareha sila Again, natantang. Pareha sila papel, ma'am. Ma'am, unsa magkagi? Nagwig lagi ka. Nakikansil. Style na siya doon. Style na. Mama na ibang ko karon ko doon. Apay daw kansiros ka. Ah. Di ma'am, ang kani ma'am ba? Nagabot Isa ko ang mga mo maror. ang ako ning test paper ma'am kay Oo na diha. kung ako kada exam ko na mo zero mo ko pirmi. Oh, niya, naman imong pangalan diha. Di man na imong Posible sad ma'am nga giilisan ang pangalan ni ilar kung ilar. Possible ka, yun, Na guys. classmate na po ay. 1 up to 15, Singada yun. parehas gid mo Ikasan mo answer. muna lang. 1 up to 15 duha. Di ba di ko maangkon ning kuan ma'am. Exam. Sama na, Agi, sama, kuha exam mo na. siyang agi. Na di ko maangkon na ni ma'am zero lagi akong exam atong kuan lagi exam. Kinsa man gid Kada na exam yung zero pinaulan na. eh. Basig na ka, na timingan lagi na ma'am, nga, nagkaparehas ni Gandhi siya ma'am. Mao gyud ma'am. Basta no kuan nagka-timing na. Kay, wa mo gyud mi kinupyahay, wa may mag-cheat ma'am. Ayos ang timing. Ay, pimuro tagiring ana, babaw bilang timing. Dili ma'am kuan ang ako ging pangalan ni Mamol. Lain ganing akong kuan dili Oo, oh. mabuti mo ang Tots ginawa. nabali mo ganin ni oo. Una, kambok, mausod kambok. Na basta zero gyud akong pirmi akong exam di gyud ko mo ang kuan ni nga Magkinupyahay pa mo. na may check. Ang niya, plus, unsa may atong ipagi ni nila, plus, ato ni silang ipa-retake balik or saman, Ay, mayo ani. again lang ka na silang chance mo. May kay naluoy ba kayo naong ka ng tambo ko?
Nasi uso ana, tikasan sa kilong naong pero luoy Ah, bisan. grabe sa ka. Pero possible mo kay class no kay 1 out of 50. Paligas gid sila ganso. Oo, sa noon man pero ikaw man murag ko man sa ka nag-agi man sa siguro ka na mo mo piyahin ka. Klaro mas naon nimo. Ay, Tagay ayun, lang siya. anak ko. Hindi mo binana ko kabata na ko class. Dali asad na ma'am oy kay dagong reklamo. Muli-li naman ko. Kulira. Sige, class. Tagahan sa nila to silang chance. Oh, sige ma'am. Oh, Kana sige. maayo ma'am. Panglingkod sa mo dito. Book of thoughts. Oh, salamat kay ma'am. Sige, ma'am. Wagi mo chita na ko. Sige, tagahan mo chance. Sunod gani. Maoray gahapon gani ang answer. Ako na iluwang inyong mga test paper ha. Oh, ma'am. Or dili, pahaguan ako sa kong iro ito yun to. Ayun na ma'am. Oh. Ha? Okay, thank you ma'am. Oh. Salamat, ma'am. Sige, class. Limpahan Pahal mo ka na. oy. Pamawi. Ayun, atik-atik ko Okay, lang. ma'am. Ayun, atik. Oy, Kuan mo ma'am oy. Ansa? Gani mo dughan, ma'am. Ay. Oy, kabastos yun. Lami. Di rin ba ko inaanak, class? Bastos. Ah, sige ma'am. Ya. Sige. Sige ma'am. Mo kuan sa me. Atik-atik ka na ko ninyo. Yun, di ko gulo-gulo. Guwapa kay ka ma'am oy. Oy lain. Gota. Gapa, well, ay, di ay. Gota ni mo ma'am oy. Kabati ang ay. Sige, class. Mo ato na ning gisolve ang problema ha. Oh, Sige sige. ma'am. Salamat kay ma'am. Mag-break time mo sa ta. Oh, Sige, Kaya para sunod na sa tayo lang ang test. sige, ma'am. Sige, class. So, shout out day ko diha ni Ariana Jane karon nga naman sa Hero, Shout taga out. Maslog, Bunal ni Ariana Jane. Bunal ni Hero. O shout out ko diha ni Jisa Nokwa o ni Roslyn Bituonan. Bunal mo diha. Bunal. Og shout out ko sa kung mga ka-crew diha sa RKM Catering Service. Bunalin niyo diha ang mga lingkuranan. Shout out. Bunalin na naon. Og salamat dahil sa pagtanaw sa video og atangi among bagong video na sumusunod pohon. Og ayaw di mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel og follow sa among Facebook page. O kay sa kalimot og like and share. Yan. Bye-bye. Salamat. Bye. Thank you. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.